mga classmate, good morning. Nakoy sideline karon nga tiles mga classmate. Ana ko sa area mga classmate. Kini akong itudlo karon para lang sa mga bago pang gaton ug mason carpenter. Ako mo nangunay karon mga classmate kay busy ako mga tao. Kini gamay ra ni. Ako lang ipakita sa inyo unsa ako pagtawod ang tiles sa ceramic. Unsay kalainan sa granite. Smooth ang flooring mga classmate atong tiltilan aron unit semento. Og ceramic tiles mga classmate ato gisang humulan og tubig. Kaya gipagtawad og wala mahumuli. Kay kana malangkat gyud na. 100% gyud na siya nga matangtang. Kung humana to humol mga classmate, di sa nato edit sa taod ato sa ipatulo. Akin ni mga tiles diri tanan mga classmate, ako ni agi sa una. Ang atong masa mga classmate 1:1. Magtawag tag tiles mga classmate. Basta ceramic lang siya, pwede ra siya o semento o painsan. Pero granite at itaon, kinahanglan tag adhesive. Kung watay pangkaras mga classmate, pwede ra gyapon ang palita. Para malusot na siya sa ilo. Ang ako pagtaos sa tiles mga classmate, base na lang ko sa nylon. Dayon, wala na ko gagamit ng spacer. Press yung group. Kay useless lang gapon, kay dili parehang kada ko sa tiles. Ako na lang na siyang gi-adjust para mabalance.
Mo kita tong buhatan mga classmate. Og ceramic pwede ra simento or simento og painsan. Og granite mga classmate pwede ra gyapon painsan og simento. O ang granite ato gyud siyang haplasan og adhesive. O ato i-direct sa simento ang granite, dili na siya mopilit. Kinahanglan siya og adhesive. Kaya ang simento mulutaw ang tubig. Ato testihan og itsa og sinsilyo mga classmate og nakagunit ba ang tiles. Nakagunit mga classmate. Pilit kayo mga classmate. Sa sunod mga classmate, ako ipakita sa inyo ang pagtao sa granite.